Okay, what's up guys? Good morning. So 4:09 na. So call time na. Si Glenn going na daw siya sa 7-Eleven Perto. Caltex ng gasoline station. I don't know ni Kari for AM na, pero ako man nag-chat sa GC. Tawagan na ako, di pa man mo tubag. Sigurog pa kayo ni 4:30 ra ba ang jump off time. So ato na pud gurad to yung nakita ni Glenn akong gas na reserve. So ito na kong pagas. Okay guys, nalayo ang gawin na ito. Actually ako nabiyaan. Guys, so nanakot din sa 7-Eleven. Erto, na si Dodong Glenn. Si Ray na lang ang butas na si Ray. Hey man. Di mo kontak. Holy shit. Feel ako kay natulog to kapit alas 3. Saan niya? Lakay load? Lokoy load ba? Tatsang tagang. Shoutout sa mga bang kaya kamata. Yaan nga karon. Okay guys, so daghan namin diri karon sa 7-Eleven Perto. Adre may among kana mo ang meetup place. So jump off yung mitad taod. Nagawin na lang ang gilap na si man lakwat siya. Ito yung ngalan sa Facebook? Ray. Ha? Ay Ray Daniel. Yung Facebook page kay lakwat siya. Si Glenn Totoy. Ako ba na mo guys sa Trabante sa ko. Dagan kayo may karon more than 15. Sa ngalan mo bro? Shangli. Karon lang din nakasabay. Shangli kuan. First timer. Sorry sa yang OBR. Nice. Tomorrow na OBR. Amo giuban nga maglakaw. Mura ko nila lang takot sa motor katong mga scooter hindi ra sabay. Sabay. Sa importante lang yung safety. Ay, welcome na to tong kawan. Mga ni Junjoy. So, boss, welcome din sa atong So what's up guys? So naka-take off na mi diri sa Mamutangan area. So kilang amo facing 60-80. So amo first stop is isulod daw para dato mi mag-breakfast before mi mubusik sa Lake Apo. So guys, di na kayo mag-istorya kay wala ko taro nga mic sa akong GoPro. So saba kayong with noise. So you guys, vlog later. Ang Darlan. Ayaw kung dikit ito kantor bisang kan. Tabok.
Out na ka ni Jun. Wala man job. So, pila gini ka motor ba? Ako nila ka motor eh. 1 2 3 4 5 18. So guys, so nami diri karon sa checkpoint sa Kisulan. So kalusot kami tanan, pangitaan kami og driver's license. Ora ning needed guys. So nagkabulag-bulag mi guys, so dito sa checkpoint. So ginatry na ko nga makakapas ko dito sa uban. Maybe mag-regroup ko kami dito pakamusunahan, makakitaay rami dito. Ako ba naguna sa kuha, napoy uban, nagsunod. So basta naka-scattered mi. So regroup kami gani, regroup. Woo! Lamig kayo pacing! Ang gagawin, Brad! Woo! Gaspol! Nakalimut ko unsa ka na ning tulay diri guys. Basta kay mo ni pinakatsada ka tulay diri sa Bukidnon. Woo! Bira gran bira! Guys, kaulo lang pe kay invent na niya nga red. Kaulo ni tulo ni Gwen ni Ray. Pero guys, nagulat lang ka niyo nang ko nila karon. Bungkaw dito. Woo! Ilang ni kindalan guys, kindalan bis pasugong. Bira, sunod ko. Gaspol. Power reader guys! And not red bro, sikayo nga tak! Woo! King of Thunderbolts yung raider! Sikayo! Wala pa sa dyan guys! So, unan ko na yun! Para ma-trigger kasi nagbumba! Gaspol! Biragan! Ang lagyan! Sunod! Bira! Nagkataintaw kong dalan guys! Dali kayo muna! Unang ko ni sila guys para musunod! Triggered na sila ron! Triggered! Tuwara! Sabi ko na! Bira! Gaspol! Sige, una mo! Video ko! Dahil ito 130 guys! For sure sila kami ko 130 na niron! Sige ba? Ano ba? Sunod ba? Video ko ba? Napas ko! Bira! Gaspol! Bira! Woo! Woo! 120 kilometers per hour! Wait akong EC150! For real! Woo!
nila. Magana pa pag-uli. Nakakapas tangke. Nagyan ba pa ako eh? Ako ito nga na tangke. Nakakapas tangke. Punta ka? Register akong tubig pero taman rin. Okay, dagan na rin. Kamu, di ka ba tubig? Ha? Ikaw? Len! Pagkas sa landaan. Pagkas sa landaan. Pagpatubi na daan. Ha? Daan. So regroup and just up mi diri guys. Tanang uban ang mga nalay ka pas na. So regroup mi diri. Just up tanang uban. So naita ka ba na mo wala na kasunod? Singkat Palaboy. Ang gilatulatan mga pila kang init sa manhal pagkas apa mo ba pero wala gyud siya kasunod. So the last time nga ako siya nakita is nalunong ko siya og wala ka na yung siya. I don't know ano siya. So pwede nga muna na lang ni. Sa diversion road mi mga guys, nami mo lusot pagawas sa Mio or dili mo kaagi sa sentro sa Valencia. Sada kayo ang siniri-diri nga dalan guys. Kita kayo ang Muswan Peak kanang ugang cone shape ya. Nakita sa kamera. So the best kayo ang view diri. Is kaing dalan, is dalan. The new Central Mindanao University. Alright. Guys. Woo! Labing loop na mo guys. Marami karon diri sa Nanami diri karon sa asa ganun. Asa gayon sa Maramag dapit. Maramag na dapat. So na namin sa Maramag. Maramag diri gago. Ano Maramag dili Maramag. Anyway. Tara day, dulugon. Ay, namin sa Dulugon, Maramag, Bukidnon. So wanto rin sa kwan, ginatawag nila Lake Apo. Namang
namugay ka mabalaghan dira guys. Ang mana daw dira maliko daw dira magka-love life daw. So, Inalay na itong mga tutulog. Ano man yung love life daan? Ano man yung love life daan? wala na naliko na ko daan. This way to Lake Apo. Rock Road. Oh, what a trail ride. Itong dito mi sa Liti. Itong Liti. Tuyok na mo. At mi sa katong likapo ng Lake Danau. Dipulog mo agi. Dipulog mo nang agi to. Dili mi agi sa Surigao. Oh, sorry go. Guys, Silingaw ya mo kami ato as you see guys, amazing yung place guys. Diri diri tsada i-move on guys. Ang ibulagan kasi mo uyab, diri lang gusto kag kanang something mauna-nani mo nga love yun mo sa diri guys. Lagbok. May lagbok. Unsa ni ayuda? Paras yung bata nila. Guys, lagbok mo kay na quick chow gon tinapa ni. Maula na gipangayo na mo sir, wala may entrance. Tuplok sa tourism ang good na. Ginakuha na namo kung sa gid kadaghan. Gina-check nila kung sa gid kadaghan na ang musulod bisan nga ani atong panahon ba. Short mga badlungon na sila mamba. Tay. Wala wingit din madam. Naa, tolo 100 apel ng paon. Say tuluan. Ang tingwit. Og namoy ko niya na. Walay bayad. Ang tingwit tolo 100 apel na paon. Pila ka oras na? Pero nakabingwit. Depende sa inyong pagkanaog. Kabang. Hangtod sa hangtod. Depende pa dog makakuha pod mo. Sa dire tilapia. Tilapia, karpa, haluan, bangus. Wala buaya. Buaya sir, patay. Ano buaya? Buaya. Ay lang magkasakuhan. Pulugar, puluyok na. Ikaw yung capture na, kada yung capture na. Ablay! Ablay na, ablay! Ano sa'yo feeling sa magukod bay, sa mag-apas? Wala ba, listen guy ba? Sura kaya. Ikaw maligo dong? Sa'yo. Loko. Namandok mo nga. Tugno naman ganun mo ang tugno na naman relasyon na mo daan. Maligo pa dyan kong tugno. Tugno lang. Okay, subad! Badyaw, sumantalan mo. Bang, ligo dili. Pizza, di na sinupo na. Oo ka talaga. Badyaw sa likulo. Manala ko na ka dyan. Buwang. May ka maligo. Buwang na ko, ikaw po, nailis ba?
Bagsa lugar ko paingon dito sa lantapan. Saya mo kayo ba na kanina diri niya. You shit. Lagi. Did you know nga morning shootingan sa anak ko. Itong anak ko doon. Okay guys, so muli nami mga naamong times abang sa cottage. So next stop namo is Cafe sa Bukid sa Lantapan. Kami karon. Okay guys, so 11 kaplabay na, quarter to 12. So take off namin sa take off namin diri sa Lake Apong. Kamatro namin proceed namin sa Cafe sa Bukid Lantapan. Very group wala tam nang ubay kauban. The moves. Bye. Okay, so guys, pauna na sana ako sila. Kaya nakita na ko to si Glenn, nalagyan ako ni Hunong yung si Dalan. Isang panahon na sa uratan ako, sanang sa to si Glenn. Okay na day, nakasunod na, nana si Ray, pero sa likod, na si Glenn. So, bira. Paingon na mi sa Lantapan guys, wala mi sa main highway or sa Sairi highway nag-agi. Ayun no, sa ngalan na nga dalan, but shortcut daw ni bikan sa Lake Apo. Dagon sa Cafe sa Bukid ibali. Lantapan namin magawas ani nga dalan. Aday may rough road. Pero gamay ra daw. Kaya ra daw kayo. Few moments later. Tama na ako gisudlan. Trail ride the pod. Wrong turn man eh. Motocross. Na trail ride na pinakalit. Sige, may karong turn. Sige, karong turn. Nandun na yung trail ride na lang eh. Asa man yung asa na may nga suok. Ano yung mapala, basta shortcut lagi daw. Trail ride. Trail ride na. Nawa na. Ini anak ko nasugod na. May gapok-gapok. May lapok.
Ay, ito pranker di ay, muro rin di ay. Kamay di ay. Nagulog lapog na talanda. Paan ko dyan? Woo! Oh! Asa naman eh? Content! Ano tayo content? Bang! Ano tayo content? Ayay! Sabi na huwag marutong dito. Hindi lang yung lapok. Ika, parang may nararamdaman akong kakaiba. Kamsnahan ano eh. Mas first pan eh. Hala, grabe ka lapok. Yamat. Grabe ka lapok. Endurance ride lagi deh. Apa pa biya tumpat apa? Oh my God! No! Endurance ride. Ba't ganito? Ba't ganito? Tama na. Ako una bro. Ako una, kaya bukat ka niya ako ah. Tabangin ko niya batumba ko ah. Tabangin ko niya batumba ko ah. Bukat na niya ako una. Ulit-ulitin ko pa ba? Nangarong turn man eh. Endurance ride.
batos ako. Oh? Oke, trapo na kayo, trapo. Nastako ka jet, kung bato nga dako. Endurance ride mga kajot. Ningawa kaya, hiliwa kaya. Grabe nga endurance ride. So okay guys, gawas namin itong shortcut nga dalan. Shortcut nga scam nga dalan. So na namin sa Lantapan area. Padulong namin sa Bukid. Kuya eh. Okay guys, we're already here at Cafe sa Bukid. Bukid sa cafe. Problem is dami tao. Anong ibang king na? Tada kita naman na nakakuha na mo ni Glenn. Nag-video ka to? Oh, video ko. Okay, so guys, nanami dire Cafe sa Bukid. Ba't nagid me? Wrong turn ni kajot. Tama ito nga darang nga sa okay guys, so kita namin sa Cafe sa Bukid o sa among balay sa among amigo dito sa Kawayan, sa Lantapan. So pauli namin, patami ng pilin, wala nyo sabay sa uban kaya dito kami sa Cafe sa Bukid ng haon kasi sa balay sa among friends. So nagpunta na sa kulik, nagsiya talatag sila.
Then kami balik ni malay-balay lang miagi. Kay mga kahadlok miagi sa latag ginapatro mi kabuok. Kan gabin-an na pod mi. So ma-safety kon diri mi miagi sa malay-balay. So nalami sa Malay-Balay City guys, Sorconda, Malay-Balay. So dili na gyud enough ako storage sa ako ang GoPro. Full na gyud akong duha ka memory. So I'll end my adventure ride vlog here. Ganun ako, yan ang akong vlog for today's ride. So again, thanks for subscribing me guys. Thanks for watching, for supporting me. Even though ano ko, kani baguhan pa ko nga YouTuber, nga motovlogger, but sa mga nag-subscribe na ko, thank you so much. Okay guys, finally natumpa na ko diri balik sa 7-Eleven Berto. Sato bro, nihawa diri ka. So guys, nihawa may ganina, ngit-ngit pa. So nibalik mi karon ngit-ngit na pod. So in short, 12 hours. guys, umot na kami guys. Promise sir, enjoy kayo ang ride. 12 hours na ride, 12 hours. Thank you sa shoutout ko Kabalaboy sa Bilya. Tingkat palaboy. Oh, og sa iyang mga kauban sa Coca-Cola nga mga trabante. Yes, salamat sa pag-invite. Salamat guys. Till next time. Sa ulitin. Okay guys, so diri na po ako yun ang akong vlog. So enjoy kayo natin with Ray, Diaplana, and Totoy. So till our next adventures.